Okay, mayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong budto Philippines, mayong budto world, mayong budto universe. Ada na punta mga higala, dili gatong tulumanon sa kahanginan si on a Kati Cases on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, pizza uno na kini sa bulan sa Marso tuig 2025 o padayon ta mga higala sa atoa nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Abino mga higala no ato pud ay nga tibayaon gyud no ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga kining mga kaparian lukop ka Bisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya, no? Kumusta na mga excuse ka dali mga higalahan narapit pa sigaro. Dala no may mudto na og nang hinaot kita nga na kamong tanan sa Kapiskay's panglawas ni ini kamuntuhon. Abino, praise the Lord mga higala kay medyo ni arang-arang na no ang kahimtang sa atong talahorong Santo Papa human sa mga pila ka adlaw po din taon nga pagpakigbisog sa iyahang panglawas, no? At least malipayon kita nga nena na naman arang-arang na yung taon ang panglawas sa atong talahorong Santo Papa. Ayan, no? Bino ato na yung atimbaya uno sa magmayang punto nga ako mga classmate sa mga classmates si Father Ubing Masyon, si Father Tonton Arnay, si Father Dami Hiramis, ang akong mga kaigsuunan usab dito sa Cebu, si Father Joseph Anore, si Father Omen Mahusay, si Father Peter Necesario, si Father Kipling Agravante, si Father Joey Belsinia, si Father Mario Necesario, Mario Atienza, si Father Milton Merida, gingamanusab, si Father Rom Narca, si Monsignor Tingting ang kahas. Ayan, no? Sa dito sa Maasin, no? Si Padre Cordobes, no? Dodong Cordobes, o gingamanusab si Padre kining Samuel Papa. Dito sa Bohol, of course, sa Talibon, si Adele, sa may Tagbilaran, si Father Boboy, nalimot sa apelido ni Boboy. Father Boboy, ayan, nahalamay mudto na kanaton tanan nang hinaot kita nga na katang tanan sa kapiso. Kung kako mga gawiks, gusto na gawiks, no? Tinang sa Kalumbuyan, si Padre Christian Durango. Nahala, no? Ari kita mga galang sa ato ang CPCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Loyola School of Theology sa Kauluhan, aduna na bagong presidente. Siya mao si Jesuit Brother Renato Rapuli, no? Rapuli. Siya karon ang bagong presidente sa Loyola School of Theology, o sa kini siya kahiswita, bright kayo na mahigala, no? Has been appointed the new president of the Loyola School of Theology, LST, or Ateneo de Manila University in Quezon City. Philippine Jesuit Provincial Superior Father Javier Olin announced that the Vatican Dicastery for Culture and Education has confirmed Rapoli's appointment as LST, no? New Loyola School of Theology, effective May 17, 2025. Matud pa Rapoli succeeds Father Enrico Eusebio, who held the position for 2 terms or for a period of 6 years. Born in Tangub City, Misamis Occidental in 1960, Rapoli earned a licentiate in Sacred Scriptures from the Pontifical Biblical Theology and Room in 1997. In 2022, he completed his doctorate in Sacred Theology at the Pontifical Gregorian University, defending his dissertation, Eschatology and Ethics in the Letters of St. Paul. Niya, a dedicated seminary formator, Rapoli has served as rector of St. John Vianney Theology Seminary in Cagayan de Oro City, as well as Arupi International Residence
and San Jose Seminary in Quezon City. Balita mga higala gikan sa Vatican. Padayon karon mga higala no ang padayon usab karon ang pag-aayo no sa panglawas sa atong talahuron nga Santo Papa. Human nga hilabihan kayong daghana mga higala ang nagampo alang sa atong talahurong Santo Papa. Karon matud pa sa pinaka-latest nga medical bulletin sa kining sa dito sa Roma, nasayra nato nga ang talahurong Santo Papa karon medyo nakakaon na tarong ug gani maka-istorya-istorya na. So salamat kay mga higala no. Mao kadto ang mga balitang simbahanon niining kamuntuhon ug ari na ta mga higala sa atoang Saint of the Day. Bueno, Sigonderi sa atong listahan March 1 ang atoa karon nga ang ato karon nga kining santo mao si San David sa Wales or Saint David of Wales. Ayan, no? A priest engaged in missionary work and founded many monasteries, including his principal abbey in southwestern Wales. Be joyful, brothers and sisters. Keep your faith and do the little things that you have been sent and heard with me and heard with me. You know, that you have seen and heard with me. Patron say nahimo siyang patron sa patron saint sa Wales and perhaps the most famous of British saints. So siya ang matud pa pinakabantugan, no? Usa sa mga pinakabantugan nga santo nga dito sa British continent. Yan, no? Nahala, no? May munto na kanaton tanan mga higala. Ari nakita sa ato ang kining katikisen. Bueno higala no. Karong sunod semana, karong Miyerkules, unsa naman ato nang saulugon ang unang adlaw sa Kwaresma. Unsa gani tawag nato ni ana? Ang unang adlaw sa Kwaresma mao ang Miyerkules sa Badles. Karon sa na karon ng March 5, 2025. Unya immediately human sa kining Ash Wednesday magsugod po dayon ang mga Biyernes nga diin mo pahigayon kita sa ato ang kanang Via Crucis, no? Mag Via Crucis na ta. No? Nalano rin kita sa ato ang mga trivia questions kabahin sa Kwaresma. Okay, unang pangutana. Unsa man gyud how long ang Lent karong 2025? By the way, magsugod ang Lent karong adlaw March 5 ug matapos kini unyang April 17, no? April 17, no? Sa ato pa 40 gyud ka 45 ka adlaw, no? 44 days, no? Lent starts March 5 and runs through April 17. Okay. What are the 40 days after Wednesday as Wednesday called? Sa may tawag nato na mga higala kanang unsa may tawag nato ni anang 40 ka adlaw human sa Ash Wednesday. Ash Wednesday, it marked the beginning of Lent, the 40 days of fasting and penance that culminate in Easter Sunday. Parishioners around the world had signed on the cross made on their foreheads with ashes to mark the holiday. Ayan, no? Unsa man ang mga biblical foundation sa Ash Wednesday. Doon na ba tayo mga mabasa, mga higala, no? Doon na ba tayo mga babasa, no? Nga mga kinibang basihan sa ato ang pagsaulog sa Ash Wednesday. Ang tubag ni ana, perteng daghana.
Daghang gyud kaayo mga higala, no? Okay, no? Matud pa ang Ash Wednesdays, daghan kay na tong mabasa na. Daghan kay tang mabasahan nga mga kining nagkalain-lain nga kini bitaw basihan, no? At Nicaea, the council settled on the 40-day fast period for Lent. It has roots in biblical writings. God sends rain on the earth for 40 days and 40 nights when Noah and his family go into the ark. That is Genesis chapter 7-4. Moses sets up Mount Sinai, receiving the instruction from God for 40 days. That is Exodus 24 verse 18. Elijah walked for 40 days and 40 nights in the mountain of God, Horeb. When he flees Jezebel's wrath, sa 1 Kings 19:8. The 40 days of Lent, however, are primarily identified with the time Jesus spent in the desert, fasting, praying, and being tempted to the devil. No, Matthew chapter 4, 1-11. But though the length of Lent was set by council, its start date in relation to Easter was still undecided. No? So, sa mga pinaka gibasihan nato mga higala, no? Sa kining 40 days of Lent. Of course, katong mabasa sa Matthew kapitulo 4 versikulo 1 hangtod sa 11. Human nga siya nabunyagan, nagpuasa siya didto sa disyerto. Unya didto naghimo siya sa iyahang pamalandong just before his ministry, you know, So it was not until AD 60 that the start date of Lent was set. Pope Gregory moved the start of Lent to 46 days before Easter and established Ash Wednesday at the same time. This allowed for 40 days of fasting, where only one full meal and no meat are to be consumed, with the Sundays counted on feast day when fasting was not applied. For a total of 46 days, he also established the tradition of marking parishioners' foreheads with ashes in the shape of a cross. No? Nganon pang pod nga kuan man gyud, ashes man. The symbolism of marking oneself with ashes traces the history to ancient traditions. The liturgical use of ashes can be seen in the Old Testament, where they denote mourning, mortality, and penance. In Esther chapter 4 verse 1, Mordecai put on sackcloth and ashes when he hears of the decrees of King Ahasuerus of Persia to kill all the Jewish people in the Persian Empire. In John chapter 42 verse 6, at the end of his confession, Job repents in sackcloth and ashes and in the city of heaven, of Nineveh. After Jonah preaches and conversion and with repentance, and the peoples proclaim on fast and put on sackcloth, and even the king covers himself with sackcloth and sits in ashes, as told in Jonah chapter 3 verse 5-6. So kadaghan kayo mahigala, no? Sa Biblia nga daghan kayo ang mga punto, no, usa na ni anak katong panahon ni kineng propeta Jonas, no, Jonah, no, nga diin sa diha nga iyahang pahimangnuan ang mga tao nga medyo nasuko na ang Ginoo kanila, no, gusto na silang silutan, naghinulsol sila sa ilang mga sala, ug gani tungod sa ilahang dako kayo nga paghinulsol, ato kanang mabasa bengala, no, sa Jonas chapter 3 verse 5-6, nagsulob sila og sako, nagsanina sila og sako, ug nabutang sila og abo sa ilahang ulo. Ayan, no? So, yung ganyan na mahigala, no? So, muna nga, natural, daghang kay mga basihan. Daghang kay mga basihan. No? Nga, kining, nganong 40 magkikado. Sa Genesis chapter 7 verse 4, 40 days and 40 nights. Nga, dito si Noah, dito sa yahang arka. No?
Unya sa Exodus chapter 24 verse 18, no, naklaro usab nato nga si Moses didto sa Mount Sinai receiving instruction from God for 40 days, 40 pud ka adlaw. Kining 40 ka adlaw mga higala, importante gini kayo sa atong kinabuhi. Nga doon na kita mga pamalandong ug uban pa. Muna itong mga gibasihan sa ato ang mga pamalandong panahon sa Kwaresma nga gisugdan gid nato karong Miyerkules pohon, March 5. Abi no, duga ko niya pagpasabot mga higala ha, atong ngandong ato gyud unyang ipasabot kining tanan kabahin. Ug karon Lunes pohon mga higala no. Medyo na bisi-bisita ron gamay, pero atong paningkamutan nga sa sunod higayon ato gyud mapasabot pag-ayo. Ay mo kalimot mga higala ha. Pizza 5 karong Marso, karong Miyerkules maabot pohon kung sa matarong adlaw, Sabado naman taron no, March 1 no, karong March 5 no, magsugod na ta sa ato ang pamalandong sa Kwaresma nga gisugdan nato sa Miyerkules sa Badles. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.